kuan? 800 tanan sa opera. Sa kayo na ito kanyo milk kanas ingka ng tawag. Kuanter ka na ipaprint na. Hindi ko man magpanotaryo, ipaskan sa isen sang email. Kaya tao makikita. Musuway tag daw, basta na anay papel. Asaman mo ro na amos Quezon City? Mana? Panotaryohi sa lagi daan. Diya isen na ho, ino pinat hindi ko man magpanotaryo, ipaskan sa isen sang email. Like ko man nagambag, aron na ko ana. Ipot na kita kami. Lagi. Akuan ba, quotation ba, panotaryo na daan para malihok na. Oh, naman na rin. At kanang doktora, mao na mo opera nimo. Ha? Mao po na mo opera. Kasi ka badlain. Pero mao na lagi ko no nag-isang kwintada sa magasto. Aw lihok ka na, kaya ron makalihok pud madari. Nas insitir ba? Daw pud mo dihatir sa PCSO. Daw pud mo sa PCSO diha. Kadaw man bisag kinsa. Gato lagi mo ako yung DSWD og sa PCSO, main, diha sa Manila. Babay na Inka la, babay na. Babay Inka. Si bye-bye na Inka, si pangutik tutoy. Hilamos ko guys kay. Na ako ni mga guest ni Undoy ba, gikan sa top, kay ning guide mo sa Undoy, ang kuan nagang acne patch kay hilamos ko. Mari ko no kay makig meet. Da, ang hilamos pagtaoy kay ang uwawa. Tagitli pa na itong naong. Ang gamit nga sabon guys, kaya ano, kani, glutathionein o lutein kariuna, dyan sunod di kaduha. Available si Just Aho ang TikTok, tanawan niyo ang showcase, kaya nang butang dito sa ibabaw. Ito niyo ang TikTok, pero may bulan na, tanawan niyo dito showcase, pislita itong showcase, nakita na ninyo. Pagpalitan ninyo katong beauty glow combo, katong naikauban nga serum, kaya di gamay pa ni siya, kaya 70 grams na dyan. Nireklamo man po ko, kay gamayan ako, ang ilang sa iyo nga, dako-dako ipod, manang idyan ng 90 grams, so dako na ni agin yung madawat, o order mo dyan, dagang pinireklamo kay gamayan sila, kay effective man dyan, pero gamay ra dyan ba, dali lang mahurot. Mao dyan yung gikaujunan nga sabon, kay hayag-hayag dyan pag ang panit. So, naapo ko yung shampoo guys, na ika-recommend ninyo. Ini guys, sa mga pangkaspa. Wala dyan pag ang kaspa. Di ba nagana ko kaspa before mo nang sige ako bunit-bunit kay mauwa ko di dyan matabang side and shoulder. Ang bago pong formulation side and shoulder karon lain ang napod. Di naman muro di na maong muro na sobraan sa fragrance. Di na para sa una nga mild drug fragrance unja ini nga nimo muro jud mahinlog mo karon kay di na or wa na jud di na jud siguro ning kuan na wa na siguro ning haon na. Kani guys. Sadu Air. Pareha ning brand sa ang i-vlog bitaw gahapon nga BB cream. Kuan siya anti-dandruff nga shampoo sa mga kaspahon. Kalihurot na gani. Amo ning gitabangan sa linlim pa nang ipa-shampoo dari kay. Daghan mo pwede nga na tabangan rin na magamit. Nice siya kay mild ra gyud scent na si argan oil. Di na ko mo-conditioner. Kay mo-conditioner magud ko ang buhok mo tuwangki. Kana masudlay ra gyapon basta di ko mo-conditioner. Okay ra jud siya. O ganahan mo nagyan ko na sang showcase. Sa kuan di ay sa mga nangutana ha, di ako mo ay naninda na wa ko yung mga ingana nga product aga ko user na po ko ano kung i-share ninyo kay basin og kanang muudson pud mo basta ako ni udson ko diha kana wa na bayad wa na ingagi bayaran ko para i-promote na ning udson ra jud ko duba aga na nay shower diyan ko gawag tubig diri guys kay gikan sa tabay ba jados ni agi kay ning hubas naman. Wala siya balaw na, ang hubas na. Hindi ko ganang nila mo sa tos lababo kay hinay at tubig sa lababo. Naman ko dari ginamitan. Ngunit glutapiling, itong puti. Una na ang ikuan. Naglapos lang ako, kain dyan ako maligo. Si Dalton kay sa doon nagnap kay ang bakod mo si Zag alas 4:30. Nakatuog na. Muna ang una nga hilamos.
Sa lawas, kanina pa yung gamit. Pero na. Isa na naman yung nabilin. Tulong ng good ni. Pero doon kayo hurot man. Bleaching white sa kuan. Beauty glow. Naagay po ni sa haang. Bleaching white, bleaching soap. Naagay po ni sa ang showcase. Makakuan to dyan. Makapil. Upak-upak ang pan ko to. Hindi. Yung naman, katong pink. Yeah, pink. Hindi ko daw tawil. Nisuway ko sa naong guys, o Kojic ba? Kaya na ako i-review lain nga. Kojic nga. Kano bang nga yellow? Oh, yellow, orange. Wow. Bagasin ko. Landugan na ginanaw. Mawitan ng des na bugas po kong daghan kayo. Nasuway mo ko paglain. Naganip ko yung bagong ni Abotron. Kojic man. Magdudua kong suway ba kayo? Nung hanggang liskining azul na. Makuha na po. Madalang hindi na magsinso sa laron kay Liwaris. Murag maligo na lang siguro ko kaya na ito. Nagkaan na ka, Len? Si Ida, so nakakaan na ni? Labad ang guys, day. Si Tiri, nag-video call mega hilak-hilak. Hilak na. Okay. So, operation na sila, kwarta kuwang pa man. Hindi na makatabang ng hilak-hilak. Medyo lamag tabangan miskuan. Nga, naglingko dari sa pisina, mga congressman. Senador, madoon, alam mo ko danis. Kuan, hindi man sa kaigo kwarta. Hoy, ano ba mang lurus man? Dili, mag-ilis na karang inita. Ang yuto sa pusanay. Ano sa nagsimod gani butlot man, nagngipon, magod ko ni dyan tango. Pagka na Rosalila. Ahuat pakas mang ganilin din, lami ang pugma maghahabod isuwa. Bad trip pa dyan mga scammer. Kasa kong apil, kaya hang mapanungo. Hubhog ka. Ano ba guys, ang panty o ning labaw? Duhag, kaya magsandura ta kayo ng initan. Ano sa magsandura ko sa imong tatay maglaba? Magprako. Pajot. Nasa nang liag nag-house man ka? Nag-house na liag na. Nasa may sudan mo, fish ka nga, bakagan man to? Bakagan, luong sikat. Kami ang sudan ni Nanunan. Nanunan ang paborito na, niliwat na. Iwan ko ng kaon ka ato. Tama! Sa grupod ni, aba, anay, kabus ka na ni, sige mo pinagtutoy na. Di, karong uto kaon daghan. Nakarumod ko na, kaya nawa. Oy guys, mag-update talam ako ninyo. Di naman ako mag-vlog kay galaba daghang uang daghanin na nawag na including mga scammers o dapay mga nanawag na mga office sa government. Salamat dai ko ni kuan. Ay, sunod na ko maghimo og thank you video. Makalinggawas na minani ba sa kay naning tabang na nga usa ka dako nga politiko dari sa Bohol. Pero po na ako mag-update og maokay na gid tanan. Ganina nagka-story may sa staff ni Senator Bongo. Kay si Jamoy nag-connect na para maka-reach out ko ni Senator Bongo kay kanang daghan na ko nang natabangan si Senator Bongo. Labi nag-ingana bitaw nga dagko na diri mga amount diyan na sa Philippine Heart Center. Mato naka-istorya may ganina nga naghuwat ta lang lagi ko aron og text kay ingin man agat ng staff nga text kan kuno ko sa code bitaw sa guarantee letter kay ag doktor nga mo opera ni Tiri mo dawat naman og guarantee letter. Kanang guarantee letter kuha na si Jabag ubab ko nag-search na so what na jagikan sa mga opisina sa gobyerno nga kanang mo garantiya nga kana nga amount ilig mag-opera sila mo ay musagot. For example, mohatag sila nimo og 50,000 iswat na nila dito sa ilang letter ja. Pirmahan na siya sa kung kinsa may nagkuan na. For example, si Senator Bongo na pirmahan na ni Jan. Mao to ihatag ni dito sa Social Welfare Office dito sa Philippine Heart Center. Diyan ma-convert na to si Jag cash after sa kuan kanang operation kay naa man gud sila mga pundo kada ospital na mga gididak ra na ingana so nakadao ko ni mato Senator Bongo pero puho na mo na istoryahan sa istorya jud sa full story og gian sana nganong naka kuan ko ni Senator Bongo nga naaraman ko dari sa Alicia anja napupug ko atuunon inig kalunis dito sa kanang governor's office kay nakakontak po ko na lang po na pasalamatan kay maghimo ra ko usa ka video pasalamat ko sa mga ning tabang sila pinitawag na gitudloan ko gunsaon para makadao sa mga opisina dito sa Manila inig maadto na sa Manila pero lamit lagi tag ako pa ba kay willing jud ko mupila balag kadlawon ko
dapat eds ko na mga adlawon ko na mopilas DSWD PCSO nga na ja ato ko na pud sa Office of the President o Office of the Vice President nga na ja magdarag mga requirements amang gilistag mga requirements kay tagaan mo pud sa requirements ja. Daghan lagi na busy ra jud ko rog tumawag-tawag sa napad mo sali at tawag nga scammer. Ja di naman ko mailadana kay kapila naman ko naka-experience o gitawagan bitaw ko nga na nay manawag ninyo nga moingog mahatag og kwarta. Ja sikot-sikitan pa mo nga mga personal information di na tinuod kay tinuod nga mahatag di na mga jug mga code. Mahatag mga jug nga mga code nga na adto na jud mo na nagkatuo kay kawaton ra jud kwarta ni jud sa Gcash kay nag-post mo sa Gcash sang FB kay naluoy mo kong teri naghilak ni hangjo man sana nga kanang magpa-post siya nga na bahalag magpakaawa na siya nga na ba kay katong last 2 years ago nag-post man pug ko may daha poy naliko mga kwarta wa ko kay pagpila kay buros man ko dadto si Terry man dadto may gamanage ja ara ba jang mahalag jang mga tambaw for 2 years nag-maintenance siya every month ja kapila pa puto dyan na admit mao to nga wa ko kay bag nahurot ba tong daan nga kwartang natigom ni ja mga hinabang puto sa mga followers ja na siguro nasalin ja gigasto pa po din sa Pritig Manila ja karon nakagasto po jud dako-dako sa mga laboratory kay ning direct naman sa private kay ag sa charity kay wa man ja dawata dawata o pa man sa tawagi murag nahog lagi po murag mahinungdan ra bay nga na kay magpaabot kag ngato 5 to 10 years pa ka ma-cater patay na ka labi na sa case ni Terry nga severe na gazid giingnan sa siyang cardiologist pagbilaran nga pagpa-opera na jud kay wala sila yung choose kay dyan kasabayan duha nga sabay-sabay sila ka-diagnose na naimpas nagduha mga nang desidido jud siya nga magpa-opera nga nag-post ko nga na basinday og nakit-an sa mga kuan diha ka nang bagag savings bisag mga piso-piso nga na malipay naman jud si Terry nga na mao to nga post ko nga na gilak-hilak lagi siya nagikapoy na kuno siya hala magpunggi cheer up nga adto kapoy para makita din niya naning kamot po ko bang makatabang ko mao to sa salamat ko sa mga kuan ganina basta po naghimuran sa akong video o giunsa na nga naka-connectar ko sa mga opisina ba so salamat jud kaadto sa mga ning share silang blessings parang Terry kay tagsa na lamang gani panahon karon bitaw tagsa na ba mo pagawas sa kwarta pero uban ni hatag jud gyapon silang Terry bisag lisod sila nga salamat ninyo sa suporta sa ang igsuon ay ako lang man jud og naa pala man jud ko wa ni daghang istorya ako ra mo patad ako ra mabayad na dako mo gud pud 800k asa man ko tinuod na may kita hinuon kada buwan pero igo-igo ra lagi po sa among panginahanglan naman tuod poy masubra libura pud di jud ingon og kanang maka-cover jud ba sa expenses arang nako Anja ako nakagasto pa jud ko last year kay ito pa jud ko sa private na ko opera nakaputo ang gasto man pa ko kabawi sabay pa pud pagpanganak na nga na ba sabay-sabay tanan pero may pa jud ko labas pasok ko sa ospital last year no to nga na hubas-hubas jud na man tuod mi kita murag nahugbag nakakatok nga na igura pong ikuan ug igura pong tukaon nga na ba murag nahurot jud ag emergency fund ag nahurot jud man o pa may kasugod og balik ningan man ko das nagi nga maning kamot nga na makatigom-tigom man tuod pero makuhaan jud gihapon kay masakit ko or si Dalton nga na ba lisod na jud ay og na nakay anak kay priority naman imong imong anak kanja og nakay kwarta nga na imong anak kanang first year or second year sa life sa bata magsika sakit-sakit kay gilang immune system ga kuan pa ga develop pa ba mga nang sakit-sakit sila yan walang lisod jud kadto nang pasalamat jud ko sa mga padadon gyapon bitaw nga ning sabot sa sitwasyon ug nitabang ni Tere Ginoo na lamang sing magbawas ninyo nag-post ra ko sang FB didto sa account ni Terry ug kisa tong naay mga extra ra gud ya bisag pila malipay na just Terry na wa man sa Gcash kay Gcash kay nagiring man katuhan Gcash ang gibutang sus kay mga scammer gilumba man pagpanawag pagkaibaw nila nga ako nakadingog pag isang tingog paghilo daji isa nga nasuko pa siya kay nag-scammer maga nasuko siya gipanungo ko niya mamatay pa kuno ko ay nga na hangyo ba sa ikaw na mamatay dapat kay wa kahinungdan na ning kalibutan na kay
kawatan ka ang naingnan mo nang di ko ganahag na yung mga scammer di na nawagan yan awan na magtubaga na hagwan kay makasa akong apil kaya musurok lagi ang dugo na ni mga way batasan yung mga scammer so mara to guys kay nag-uurong adlaw nga medyo nalipay pud nga nanay ning process nga GL ba guarantee letter nalipay pud ko murag sagol-sagol lang emosyon gikapoy pud ko labad pud ang ukay hapit na pud ang regla murag nang sagol-sagol lang gibate exhausted gadyo ko ron ay kapoy ko lain man din ang imong utok mo gana jud kay murag kapuyas lawas sabayan pa pus lawas nga mini na pud di na pud ingon og kuan abtik na napay problema sa lawas murag kapoy na jud pero daghang salamat sa inyo mga prayers kay ang inyong prayers jud mo ay dakog katabang ang pagampo grabe jud makaingon jud ko grabe ka powerful ning pagampo prayer can move mountain jud nagampo gihapon ko nga nagyapon milagro ba nga inigsalang nga namin hoy di naman ikaw operahonon nga murag Ginoo ra man jud pinasayon so mara to guys salamat ug makita lamang ta ugma sa ato ang daily life vlog diri sa YouTube ug suportahay po kunin jud guys sa Facebook guys Flora Mibi ang Facebook mag-upload po ko mga reels inga na mara to guys salamat kaadyo